igsoon, maayong gabi ani-anaw sab ang atong programa ang sa kahanginan ang simbahan sulod sa bilangguan nga gipasiugdahan sa Cebu Archdiocesan Prison Apostolate. Kini gihapon ang inyong ikauban sulod sa usa ka takna si Sister Nining, si Sister Ferry, si Sister Vivian, Sister Celia, ug ang atong bisita si Ubi Bakalan. mga igsoon, una kita mo padayon ngadto sa unahan. Mangayo kita sa Ginoo nga iya kitang ubanan alang sa ato ang pag-ampo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Among maluluyon ug gamhanan nga Amahan. Kami nangaliw po diha kanimo nga ikaw mag-auban kanamo nining sulod sa usa ka takna ug uban pod sa among mga kaigsuonan nga naa sulod sa bilangguan. Ipabuhagay imong grasya nining gabhiuna. Ang tanan namong pagahisgutan sumala lamang sa imong kabubuton. Ug ang tanan pod nga mga namati kanamo karon Ginoo nga ikaw Ginoo mag-auban ngadto kanila. Kining tanan amo kang gidahay gipasalamatan sa ngalan sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasaylo kami sa among sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi pag-usab, Sister Ferry. Maayong gabi, Sister Nining. Sister Vivian. Maayong gabi, Sister Nining. Sister Celia, may gabi. O mga igsoon, doon na kita karoy usa ka bisita nga gikan sa Cebu City Jail Dormitory. Isa ni siya ka dati nga inmates o karon nahimo na siyang gawas nun, si Brother Obi Bakalan. May gabi, Brother Obi. May gabi po diha nimong Sister Nining. Nya dili lang gyud siya usa ka gawas nun nga bisita nato kundi nahimo na sad siyang parihan namo usa ka kapa volunteers. O mga igsoon. So karon niya na sadta sa atong pagpangumusta sa matag usa nato kapag paminawan nga wala gyud uno nga namati kanato, no? May gabi sa tanan karon ng mga namati. Sister Ferry do na kay ipangumusta. Salamat ning maayong gabi sa tanang tigpaminaw, ilabi na gayod sa akong mga kauban nga legionary diha sa Inayawan. Unya pahasubo sad itunol sa dakong pahasubo sa igsuon sa amo ang kaning kauban sa Mary's kaning evangelization. Ang igsuon ni Sister Esther, pahasubo nimo Sister Esther sa kamatayon ni Daiberta. O ingon man usab sa tanang mga kaigsuonan nga naminaw karon sa kahanginan, mga igsuon ni Kristo sa kahanginan. Sister Vivian, do na kay ipangumusta. Smiling kay Sister Ay, Vivian. musta jud ko kay daghan kay naminaw ron nagtan-aw sa live streaming akong igsuot as Germany, Wow. sa New York, sa sa LA o sa San Diego o sa Abu Dhabi sa DI akong mga igsuon. Kanang daghan jud mo makatunan ron kung maminaw mo paminaw yun mo. Ang ako sa mga anak na sabay si Ninyo, si John o ang akong apo si Francel. Nanaday kay Apo, Sister Vivian. Ay, daghan. Sister Celia, na kay ipangumusta. paminaw sad karon si Kuan, si Ellen Legoro sa Capitol Health o si sa Capitol Health o sa kanang live streaming sab. At sa kuno si Brother Obor basi nagtanaw si o si Fee Bustamante Si Faye Bustamante. Si Ate Virgie. Virgie. Si Virgie. Sa Ate PDRC. Ninen, mayong hapon, Si mayong gabi PDRC. kanimo din ha, Sister Ninen, no? Og sa ato pong tanan natong mga kaubanan sa Kapa. Ya doon na sadtay mga kaubanan pod sa dati nato nga kaniadto kadang tigsuludan na sa jail sa provincial jail nga diri pa sa MJ Cuenco, si Sister Nanay Ida Tuyong. May gabi Sister Nanay, niingan jud ka namati jud ko Sister Nining, na text jud siya namati siya.
Unya ang ato sang mga kaubanan sa evangelization, sila Ma'am Bibi Dakwa ug ang iya hapong binalay no nga evangelizers gihapon. Si Sister Candy Sad. Si Sister Jenilyn Dakwa. Sister Jen, smiling ka kaayo din ha. Nakita na mo diri ang imong pagka-smiling, no? Nya imong mga kauban sa tibuok pamilya nya. Karon sad nagtan-aw sad ang isa sa nato kay igsuon siya ni ana gyud siya kaganiha nga. Ako na gyud mong tan-awon Sister Nining kay na ako siya si Belinda relasyon. Nga padulong na ra ba ni siya sa Australia, no? Kay nakakita in taon siya hinigugma didto. May gabi din ha, Sister Belinda. So, Brother Obi, kay pangumusta? Na ako'y pangumusta, Sister Nining. Daghan kayong salamat ha. Ako ding pangumustaon na nato mga kaigsuonan dito sa Mamawan nga naminaw nato karon og sa Guadalupe o gabi na gid sa Singson ang akong asawa nga si Darlene. Daghan kayong salamat sa imong padayon nga suporta. May gabi isad sa ato ang Master Control si si Engineer Joseph Borla atong kauban karon, no? Kung wala si engineer wala sad pud ta diri. Kung doon na tayo, mga igsuon, live ta karon no sa atong live streaming at DYRF do si Kinsey Weblecom no nya. I-text pud mo sa ato ang call hotline 0926-711-6773 or akong balikon 0926-711-6773. Kung doon na mo kini atong pagahisgutan karon kay naghisgot man ta about ining mga ining atong bisita karon sa testimony from persons involved in prison apostolate niya. Naghisgot pud ta ini karon giunsa pud ning pagpuyo ni Brad Obi diha sa sulod sa prisuhan sa mga katong mga maayong buhat nga atong gipanghisgutan tong mga nilabay nga mga panahon. So napaba mo ikadugang mga igsuon? Wala ayo ta. Okay, mapadayon na gyud ta ani. Sige, mapadayon na gyud ta niya. Alang ni adtong mga bag-o pa lang naka-tune in ining maong programa ang Simbahan Sulod sa Bilangguan. Nga wala sila naka-apas kay gusto sad sila nga muapas sad nato. O sige, pamati lang mo din ha aron mo makaapas nato. Nga sa sinugdanan Sister Ferry unsa kay to atong gipanghisgutan tatong nilabay mo balik lang taw lang ta ana kita mo padayon. Atong i-summarize tong atong mga nahisgutan nga ato tong gihimay-himay giusag-usa nato sa matag Sabado ang mga dagkong sala ang pito ka mga dagkong sala diin giatbangan sad ni siya sa mga hiyas nga iya sa Ginoo kay ang mga dagkong sala dili man ni iya sa Ginoo iya man ni siya sa yawa nga mao ni makapadala nato didto sa kalayo nga walay pagkapalong o giatbangan ni nato ato ning gipakigbisugan para dili ta maabot didto sa kalayo nga walay pagkapalong nakigbisog sa ta pagpuyo sa mga hiyas nga iya sa Ginoo. Mao na siya ang atong gihisgutan Sister Nining ang pito ka dagkong sala nga mao ang pride, garbo ang kasuko, ang kaulag, ang kasina, ang kahangol ug ang kaning kahakog o ang kadaw kavaris ug ang katapol okay nya giatbangan siya sa mga hiyas nga iya sa Ginoo nga maoning pagpaubos ang pagpaubos unya ang kaluoy ang atong purity generosity temperance charity ug sacrifice. Matod pa sa CCC, gihisgutan na nato ni Sister Vivian, Sister Ferry, Sister Celia. Brad Ubi, amo ning gihisgutan diri nga kining mga salaa matod pa sa Catechism of the Catholic Church, mao ni magtabon sa hunahuna sa tawo ngano ang tawo di makabuhat og maayo. Munay una-una niya ikaduha kining mga salaa maoy makapakulang sa pagtagad sa panginahanglan sa uban. Mo nang makita nimo karon nga ang tawo burag mag-idya-idya na lang bitaw. Tungod di ay ining mga dagkong sala nga naa sa tawo. Nya ikatulo kining salaa
maoy makapatig-ah sa kasing-kasing sa tao, ngano ang tao di makahatag og Dios nun sa iyang isigataw. Kaning Diyos nun nga gugma, kay daghan mang klaseng gugma na may tawhanon nga gugma na ay filial love no gitawag. So kaning Diyos nun nga gugma nga kanang paghatag God's love, bitaw yun. nimo divine love no nga paghatag nimo nga wala ka mangayo og balos. Unconditional love. Yes, ang unconditional love. Mm. So mao ni siyang atong gisgutan kaning tulo nga mo day ni siya ko mo ni siya in totality mauning mga salaa ang mukontra sa Diyos nun nga Mga hiyas. kanang ihatag bitaw sa Ginoo nga gugma diri sa tao. Iyan ning kontrahon tungod ay ini mga salaan mo nang makita nato karon nga ang tao kanang tawon katig-a ba nimo kasing-kasing no? Nga no, bisan diha sa sulod sa panimalay ato man na siya usa ni masinati. So mo na Brad Obi ang amo ang hisgutan sa itong mga nanglabay nga mga panahon. So karon Brad Obi, mangutana ko nimo kay kabalo ko nga dili gyud ang imong kalipay nga gibati nga nahimo kang gawasnon adtong mura ka ba og kana bang sana kanang baboy ba nga gikulong ditong dapitan no? Gitangkal daghana o gitangkal so gitangkal. So mangutana ko nimo Brad Obi nga naghisgot man ta ini mga 7 ka ulohang mga sala niya. Aning atong gipanghisgutan nga mga sala. Unsa mang mga sala nga paminaw nimo maglisod ka paglingkawas labi na didto ka sa sulod ka sa jail nga kauban nimo didto nga mga banggiitan kaayong mga kriminal, banggiitan mga drug user o rapist o mga nagkalain-lain mga dagko po dito mga nakomit in town sa itong mga kaigsunan mga salaod nya labi na dili tanan Brad Obi unsa ni kana bitang mutambong sa mga relihiyosong kalihukan. So unsa man ning mga salain atong gipanghisgutan nga naglisod jud ka ini pura jud ka Struggle kayo? Struggle kaayo. Mm. Si atong pamitawon si Brad siya, Obi. Sister Nining, naamo gina nato tanang mga sala ato man ginang gidala-dala. Pero pag dito pa kusod sa prisuhan, kana yung kuan ako ang gi-struggle kayo, kana yung pride o kanang anger. Wa ka kita dito sumbagay Brad Obi. Tungod lagi sa to ang garbo mo na makakita sa tagsumbag dito usahan. So nakatilaw ka dito ka nang gitawag nila Brad Obi og takal. Oo, pero doon naman sagot tayo mga suod po dito nga inuntang mga payapa kuno dito hay nila nga mubadlong sad ba. So mao na ako yung struggle dito maayo kana aging duha. Kaya kanang uban nato mga sala makuan naman gyud nako makontradict ra gyud nako kana aging duha. Labi na gyud ang garbo. Nya unsa nang takal Brad? Kanang takal sister kana bitong makasala ka dito. Mauna kung anak kay kagsulod sa prisuhan mag-amping gyud ka. Tanan nimong lihok binantayan. So dili ka gawas nun bisag na ka dito sa sulod Dili no? ka gawas nun bisag na nakasulod sa prisuhan. Di ka makahimo. Mag-amping ka. Ultimo gani maligo ka, mag-amping ka. Wala kay oras maligo. Dili ka basta-basta Brad. Dili jud basta-basta. Ang problema jud kayo namo dito ang tubig manggod. Muna ka na imong sumbagay sa tubig. Di ako magsumbagay. Guys, to Kay mag-ilog sister Nining ba? Pila gani kabuok ang inyo ha ditong inmates Brad Obi karon? Sa dito pa ko sa sulod, murag almost 5,000. Karon Sister Nining, akong gipangutana ang DGMP dito sa wa pa pagdayon na mong gawa sa among pag-service atong Friday. Ang census karon dito sa City Jail kay 5,000 og 8. 5,008. 800. Dili 5,800. 5,000 ya 8 lang. 08. 008. 5,000 5,000 na. Ya ang Yeah, kapasite daghan na baya na siya Sister Nining, daghan na baya nang nakalaya ana. Ang problema man gud kay naay mulaya nga ibutang lang nato ron nakalaya 20 ka buok. Sudlan sa 30 buok. tinuod yun lang. Tinuod yun na Sister Mao nang Ferry. digid mo us-us ang census. Tinuod yun Mao na. nang gipadak-an gyud ang prisuhan. So di mo magsumbagay ana inyong higdaanan dito Brad Obi. Usahay magsumbagay kay ang gigamit ko dito sa uban, duyan ra man gud. Nagduyan gihapon Oh, ni dito. naka kuan jud ko ana kita gyud ko ana nga to Sister Nining nga gasumbagay kay tungod ang isa na hagbong sa tulog. Kanang kinailabman mo napiit. Mo nga mag-away gyud. Nahitabo sad na sa female dorm diri sa
si PDRC Mhm. nga ang nasa ubos kay nagduya naman sila hagdan-hagdan ba ang diha sa ubos nabugto man ang duyan sa taas. Unya, naa na sila sa lawom nga katugon kay naman na sila bilang bisag unsang oras sa inyong bilang. Oh, lagi may bilang. Namoy bilang mga 10 sa gabi no. Nya, napajoy join sa prayer. So makatulog sila proper is 11 in the evening. So, ang mga alauna nila may kay kung Natagak sa duyan. Natagak sa duyan. Natagakan ang inmates sa ilaw. Ang katong naghigda og saw. Nag-away. Away. Oy. Limang ka na makuratan, no? So, muna, Brad Obi, no? Kanang garbo, sa patong isa Kasuko. Kasuko. Naglisod ka ana pag buntog ana dito pa ka. Sa akong nakita dito Sister Nining kana yung duha mo gunay naa didto. Nya hantod karon Brad, wa na Brad. Nawala naman ni nako ako ang sa pagkuyog-kuyog na to. Oo ba? Natagdan ka. Sa bitaw may ko salamat yun sa kapang. Gracias sa Diyos. Wala bitaw na wala. Kibaw ba mo honestly? Naay mo ko anak ko hantod karon namang gidya po yung mga tawo nga nagsigokod nako. Mingon na lang ko bahala mo diha. Basta kay naning kamutog ako nga mabuhi ko. Bantay ka Brad ha, ini gawas na turong tumba na kay Montiel. Bitaw honestly. Di ba ka masukot? Ano lang ginangang bahala na lang sila. Sister Ferry, ikaw mangyoy shepherd ani ni Brad Obi, nya karnero mangyod is Brad Obi sa imong ditong pagbalik-balik. Unsa po'y nakita nimo nga si Brad Obi ba tinuod yun nga magkalisod yun sa aning mga bahina? Sa tinuod lang yun, Sister Nining, gani si Brad Obi. Tinuod yun na yung ingon, nga struggle yun kayo na niyang kasuko o ang kanang kataas sa garbo. Pero nakita nako ni Brad Obi sa iyang personality, nakita yun nako nga naa sa yun niya ang kamapaubsanon yun. Wow. Siya ba nag-leader baya dito, Sister Nining, sa prayer brigade nila sa ilang mga pagrosaryo-rosaryo dito sa compound. Siya ba leader si Brad Obi. Unya, nakita dyan na nako ang iyahag yung kamatinud-anon. Unya, diha sa akong prayer, kanunay dyan na nakong i-include sa akong prayer nga mo, ingon dyan ko sa Ginoo nga, Lord, ikaw ra dyan nakahibaw sa matag usa kahuna-huna o kasing-kasing sa mga binilanggo nga kanunay na mong gibisitaan. Ikaw ra gyud nahibaw Lord kung unsay gid sila kamatinud-anon sa ilahang pagbasol, paghinulsol sa ilang mga sala, ang ilang pagbag-o sa ilang kinabuhi niya. Lord, hinaut unta nga sa among kanunay gibuhat para man sa imong kahimayaan. Hinaut unta Lord nga mubunga unta ni og mga bunga nga mulungtad. Wow. Unya, mauna to hitabo Sister Nining nga nikalit lang isod si Brad Joel, unya nisud si Brad Obi, nya nisud si Brad Jerry. Naana say bag-o karon nga inmate nga kanunay na sang mangutana kay gusto na sa siyang musod. Unya gi-invite na si Father Ubod na gyud akong giingnan nga i-refer di ka ni Brad Ubod, ni Father Ubod. Unya si Father Ubod nay bahala nimo kay basta ang requirement kay ni Father Ubod nga mo attend jud ta og general prayer meeting kay aron aron magutag screening sister. Kay aron magian usa ta makasulod sa mao na siya Sister Nining. Kay importante kaayo nga na umol ka na dito kalangdaan sa sulod, na umol na ang imong espirituhanon nga kinabuhi na pareha pod ni Brad Obi, no? Pero hinon ka na siya Sister Nining, wala siya problema kay siya man na dito'y nagda sa kuan sa kanang sa chapel, sa pastoral dito sa chapel. Siya may leader dito sa pastoral. So mao to niingon si Father nga unsa man i-text nimo ko akong giingnan Father nga i-refer nako nimo niya kinahanglan mo attend usa ka og atong General Assembly para sa gama pa ma-introduce ka dito. So ang Ginoo nay bahala ato niya. Wa na ako sa to siyang gikalimtan sa pagkakaron kay wa man tay General Assembly kay to pa man nag-out of the country pa man si Father Obo. Gani Sister Ferry, balita nako ba nga do na tay kauban pod nga mga inmates nga na nakagawas na sad unya. Kini kuno si Brad Obi kung do na kuno di ba tung giingon ka nga na mga takal-takal yan nakakita ka dito ka ng kauban pod nimo nga kanang friend pod nimo nga Brad prayer partner pod niya bali nga masakiton unya si mo sa luog natakalan kung ana day na pwede day sa luon na siya Brad Obi Pwede day? Pwede mo bitaw to kang Brad Joel kay kami man ta tunduha.
Then ako siya ganun nga Brad. Ya lang ka. Ako So duha dito. ay mo ang ikay matakalan, Brad. Takal. Imagine. Takal is mga igsuon kining takal dito sa sulod Bunal. alang ni atong wala nakahibalo. Bunal ni siya nga dako nga murag bugsay. Dili, kung ana siya sister. Oy, kuno rubber. Kana ligid na siya sa parada bitaw. Kana bitong ligid sa parada, Kabayo. di ba na amo na rubber, Oo, ligid sa ana. parada. Mao na siya ihapos didto. Ah, Sus imagine niya takalan ka kalima ka higayon. diri sa Kalimutan. CPDRC, sa CPDRC kay mura man Padol. padol. Padol ila. Mura kuno bugsay. Ah. Murag bugsay nga dako kayong kahoy. Mm. Nga upahapaon unya bunalan Lubot. depende na sa gindakunon sa imong sala. Kay katulang ning kuha og ang kanon ba sa pikas iyang gikaog apil. Natakalan siya 50 katakal. Mutong naghilak gyud in taon ang nanay nga nagsulti nako sister. Nagpuro nga no man kananay. Ang akong anak sister natakalan og 50 katakal nga man kay nagkuha og kanang Kanon. kuha og kanon. Pero sister, Sister, inana dayto Brad Obi dito? Ngunana na siya dito, sir, pero diri sa mo ang grupo, doon namang good may organization dito balik atong sa kuan ato akong gibuhat dito Sister Ferry, no? Doon na mo pud dito yung pastoral nga mudupasad namo nga di mi matakalan labi na alas 12 ting bilang man nya namo tay mga bisita mga adto didto nya malate man mi sa bilang mauna nga matakalan gyud mi kay wa mi mahihap. Pero na may kuyog dito nga kanang murag mo saw namo ba kung di mi maka apil sa mga bilang. Siya yung matubang dito sa mga mayor. So Oo. muna imong nasinati Napanay dito din. Brad Obi niya. Ganahan pa kang balik dito Brad Obi. Di ba dito ko dito te, pero lahi na Wow! Dili siya balik Takpakan sa nato engineer. Mubalik siya dito not as a prisoner anymore, but an evangelizer, bringing the word of God na So dili na gitawag nimo og kanang nakahimo ka og krimen. Dili na. Kung dili nahimo ka ng saksi ang imong dala didto mauna ang pagkasaksi nimo ni Jesus no ang gugma ni Kristo nga imo nang gidala dito kay ang imong gikuyog mauna man si Sister Ferry. So Sister Ferry nakita pod nimo siguro ang pagtubo ni Brother Obi no? Kita dyan ako, Sister Nining. Klaro dyan kayong pagtubo, di ba? Dili lang gitubo sa lawas. Ayaw physical appearance ng daan, Sister Nining. Wapo na kayo, ikumparan sa panahon nga dito siya suod sa bilangguan. Pagkaluuya, gitin tawag purma. Ay, kay kuha magtubig gud. Gihan sa si Brad Obi. Mga igsoon, una nato ni mo una nato ni siya ipadayo no ining giunsa pod ni Brother Obi ang pagbuntog aning mga sala nga iyang gihisgutan labi na gyud tong garbo nga naglisod jud sa dito kita siya sumbagay iyan ning isaysay niya nato karon pinaagi ni ini paminaw sa nato ang mga sane pahinumdum. Ang simbahan sunod sa bilangguan. Ang atong takna alas 8:34. Mga igsoon mobalik na punta. Padayon kita, padayon sad mo diha, o padayon pud mi diri nga makig-istorya ani atong mga bisita, atong bisita no si Brother Obi. Brother Obi naghisgot ta kaganiha sa sala nga naglisod ka no, giunsa nimo ni giunsa nimo ni pagbuntog mo ni atong hisgutan karon nga katong ingon ka nga kanang yung imong garbo no, nya napugkay kasuko mo nang nakigsumbagay ka didto pud sa sulod. Nya giunsa man nimo pagbuntog? Mao bitaw na siya Sister Nining kana bitaw to kung ingon kanina nga garbo ako lang ginang giatbangan gud sa ako ang pagpaubos ka didto ang pagpaubos na pud akong gigamit Nya unsa may imong gibuhat aning klase nga pagpaubos nimo Brad Obi? dili ako na lang gid sila i-ignore tanan labi na gyud og dunay gyud makasala nako to ako na lang yung anon kay ngano kay dito gud Ma'am Nining Sister Nining dito gud sa prisuhan bali na hugman pud ko dito ikaduhan nila ni Sister Ferry. Okay. Kay kibaw ka Sister Nining adto dito ano may manghilabot nako pud labi na maglingkod ko atubangan sa chapel ano sa first row sa bangko. Hinuon daghan kayong tao dito nga tunol nako pagkaon
Pero dili mo pud ako yung makakaon kami jud tanan. Imo sang gigamit ang imong kaluoy ani. Ako yung gi-share yun dito tanan. Kaya naman po yung mga dalaw dito nga mingon nga Brad kanang wa man kuy lain kanina imuhang unom ka kape. So daghan man na kinahanglan og kape. So kami tanan gyud magdungan mi og inom dito sa among nadawat nga kinunol po niya mga Nya nabahin to ninyo, Brad Ubi. mabahin naman po namo dito sister. Tag sa Tagsa kaladok. Oh, Tagsa sa kaladok. Tag sa kaladok. mabahin na gyud eh. Kaladok. Maski usa ka gamay, mabahin na gyud dito. Kay di man pud mohimo ikarag og usa magkaon. Bitaw Daghan na. mo mangayo nimo. Bitaw. Mga Diyo. Mo bitaw to nga time nga birthday to ni Father Ubod no nga nagkaon daghan yung lechon. pagkaon. Ah. Mura pud ning nahangol ba. Nagkatawa ko kung kaugalingon kung mura man kunig nahangol. Nagtago-tago ko kakaon. Lagi. Kaya ka doon kamong ritual. Di ba Jewel din mo yung nagtago kaon kay di jud mi manghatag yung si Father Ubod. Kani akong gidala daghan kaayo ni makakaon taan yung 50 mil ka buok kung maghinatagay ta. Hindi na sige ta manghatag brad. Mauto na ako mi og kaon wa si mi manghatag pero katong pagkauna intended to para sa inyo. oo No, intended intended to para sa inyo kay ang kutob sa ning pila mahatagan man. Tagan yun. Pero yung giingon ko, ang instruction ko ato, tulo ka putos ako ipahatag ninyo para pud sa uban. O man sa moingon nga para na ninyo, para man sa uban. Okay, Brad Ubi. Gani halag hisgot magkakatong about atong kanang kasuko no makisumbagay kay dito niya. Karon gi unsa man ka nimo ni giunsa man nimo pagbuntog ning imong kasuko nga labi na gitong tawo nga nakaangin ba nimo nga nasulod ka dito sulod sa bilangguan. Kaya ba ka, Sister Nini? Na imo na ning nabuntog haning nasi mo kasing-kasing karon. O, labi na gyud karon. Wala na gyud ko. Sige na lang na. Bahala na lang ang Ginoo ana. Kamo ang Ginoo na Ginoo kay ba man kung Ginoo. Amen. Oh, Total kaya surrender. kaya daghan kay ko nadawat nga gihatag niya nga mga blessings nga dito kusud sa prisuhan nag-ingon ko mabuhi pa ka ko aning balik na piniriso naman ko. Pero paglaya na ko mao man pud ko sa akong naong kay perti mo gyud akong dauta magtago-tago ko maglakaw mo anak ko katedral. Pero ngano man ang akong mga amiga mga sekretary sa akong boss mo may akong masugatan mga imag number. So mao to nga trabaho gyapon ko balik pag pila ka semana. So paglaya nimo nakatrabaho ka, so isa ni siya nga panalangin sa Dios, no? Mo na kong gingon na di Ginoo kay nakatabang gyud nako, naka-guide gyud nako ba. Mo bitaw sa dusay makaingon ko magpasalamat ko sa kapang ila sa kong gi-adapt kay wala pud ko masagol dun sa kapa. So at the same time po, Brother Obi, nga kay nahatagan ka og trabaho niya nahimo pag yung kang volunteer sa kapa. So imo gyud ning gi-give up na mga time nga gi-give up nimo ang mga time nga katong dapat itrabaho nimo kay dako baya kay gintang sa dito ka sa sulod sa jail unya ang imong pamilya in town no nya karon nihatag na kag panahon sa kapa. Kini ma'am mo lang gid ni. Patulong na gyud si Sister Nini. Makimuha na gyud ko. Dito ko sa tinutay lang no. Duha na lang ron kabuk ako ang gyud na una akong pamilya ug ang kapa. So sa yan ni doon ako event Friday. Nya manang ko si Sister Ferry absent ko karon. Kaya ako event. Siguro makasabot ra pud siguro mo kay dili mo gud lang kay spiritual lang gikinahanglan. Yes. Nama ko pamilya ko doon. So mao na duhan lang ron ako ang gigamit. So kung wala gani ko event, mo full time jud ko asan ka pato ang jud ko gamit. Okay, makita man nato nga mga meeting na adjud ka, nya kaning natay mga activity. Kay importante pud ba yan no natay gani ato mga activity nga makahalubilo ta sa atong Banding. Yes, sa fellowship ang ato ang mga relasyon sa usag-usa nato ba isip usa ka community diha sa kapa. So ang katong imong mga kasuko nabuntog to nimo nga pinagi sa imong mga kaluoy atong nagpa-priso nimo nga mo hinungdan nga tuwa ka dito nga peptanan nimong payatang mura na kaog ka ng sana kabayo ba gitugay sa desierto. So kita nimo mga igsoon makita ninyo si Brad Obi Gwapo na ay. gwapo na siya. Smiling, happy, no? Inspired na by the Holy So, Spirit. ngunit ako kayo nga accomplishment sa Ginoo nga gihatag sa kapa nga ang pagbalik-balik na mo didto sa sulod sa Namunga. Yes. May bunga. Mao gini pagdungog sa Ginoo si
Sister Nining sa akong Oo. gipangayo niya Amen. nga mubunga og mulungtad. Dili lang yun ikaw, Sister Ferry. Tatanan, Kita gyud tatanan. tanan, no, nga. Oo. Doon na joy makaangkon yun og kabaguhan kay mo magunay katuyuan sa Ginoo, no? Mabago gyud oo, ta. nga malipay gyud siya matud pa diha sa mga salmo nga ni ana gyud siya nga malipay siya sa mga tawo nga makasasala nga mubalik ngadto niya ug magmahinulsonon. Magpista ang langit na, Sister Nining. So mao na niya mahison daghan na puta kaay karong mga kaigsuonan nga na himo silang gawas nun unya wa jud sila hunong sa pagtambong sa mga katikisem sa kapa nya na himo na natong kaubanan nga nahimo na sad silang mga volunteer. So hinaut pod ka kamo pod nga nakasinati inyong mga karon natay mga nang maynaw gyud Brad Obi nga mga kaigsuonan nato nga ang ilang pamilya na ayon taon diha sa sulod sa prisuhan niya. Ato gyud silang tagaan og kanang kahigayunan nga usahay kani atong hunahuna ba kay okay kay usa na ka inmates magliso murag naka usa na nakakahuna ang atong hunahuna nga lisod na mausab pero buhing witness gyud ka Brad Obi nini gabhiuna sa tibuok kalibutan nga giunsa gyud nimo pagkalingkawas dili lang dito sa sulod sa bilangguan kundi kini bitang pagkalingkawas ining sala nga naa nato nga napanunod pag yun nato sa atong katigulangan kanig yung kasuko nga wala gyud pagka kanang gamay lang kay bikil mo usbong dayo no nya karon pinagi sa mga maayong buhat nga atong natugbangan kaluoy sa Ginoo nga mangayo pud ta grasya kanunay nga makagpadayon tag makalahutay nga ikaw po ang imong kasinatian makapanakod no makapanakod so karon naatay atong dunay text wala. Okay. Brad Obi, ang Okay. ig-adto nimo sa jail, weekly visit ninyo, maibog imong mga kauban dito nga sa imong kahimtang karon. Sa tinuod lang gyud Sister Vivian, lagi maingon ana no. Pero kibaw ka, ako mo ana ra gyud ko nila sige lang maningkamot lang gyud mo. Maski na pa mo dinhi kay naglaya ninyo, kung ganahan mo, welcome man mo. Pero doon na lang gyud mga screaming. Mao jud. Na pagitay do na pagitay agian nga mga proseso nya sagon sa akong tan-aw karon ni Brad Obi tininuod na gina niya ang iyang magitinuod na gina gikinasing-kasing na gina niya ang iyang pagtahan sa iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo pinaagi sa iyang pag-alaga diha sa kapa. Tinuod. Yeah, Brad Obi, no retreat, no surrender. No retreat no surrender na kay mo na kung gipanumpaan dito sa Lord's Praise 1. Lord, kung imo kung tagaan ani akong gipangayo nimo, ako ni itahan akong kaugalingon nimo. Amen. Pero ang problema lang nako good ani kay di jud ko makahatag tanan. Sa full time. Hinahinay Sa lang. time. Sige lang Brad Obi kay wa man sad mo ingon ang Ginoo nga kuan 100% gid iya ha. Kuan raman iya kanang 5% of your talent, time and treasure. Nakasabot man sad ang Ginoo nga sa atong pagpadayon sa atong panaw aning kinabuhia nagkinahanglan man sad ta sa mga material pod nga butang. So doon naman kay pamilya, Brad Obi. doon na may pamilya. So kay bawo ra pod ang Ginoo na i-balance ra pod na. Mobitaw pod nga every time nga kuhan wala koy vacant ko kuhan gyud nako kuhang oras sa ato ang organization para lang gyud sad kuan gyud ba. Naihigayon Sister Nining mo text na siya nako kung naa siya mga event sa gawas nga yun nagyud importante nga kinahanglan jud iyang presensya pero di man gyud sa ingon nga whole month gyud absent gyud siya. Na may usa ka buwan nga usa ra iyang absent nana man. So iyara gyapon na gibalance gyud. So gimonitor dai nimo ang imong mga attendees dito. Yes, monitored Sister kaayo na Ferry. ko akong mga shepherd, akong mga sheep Sister Nining. Ay, mga sheep dito. Nya ako Good ginaslang shepherd ka. tiksan. Ako ginaslang Ah, tiksan, hindi ka buntag unsa man. Unsa makaadto ta? Napagani may usa ka si Brad Jerry di ay dilapit gabi Brad. Jerry. Kumusta? Tanaw na to si Brad Jerry. So, Brad Obi, sa didto ka pa sa sulod, kining mga maayong buhat nga imo karon nga gisinati diri sa gawas, diri sa laya,
imo na di ay ning gibuhat dito pa lang sa sulod. So sukad nga naka-attend ko aning kapag yun nga weekly nato dito sa Visit, no? weekly visit sa jail. Mm-mm. Diya gyud ko na encourage og maayo. So, tigtambungan ka sa mga makalipang, ingon ana, Tanan. tanan nga. Actually, nahimo pa jud gyud ko ditong coordinator ko nuhay, pero tinud man po di ba sister? Na-coordinate mo gyud nako dito, pero paglaya nako karon dito kay muramag nawagtang. Nga Pero naman. ako to ginan si Brad Charles sister nga Ah. ato gini ibalik. Ah. Ato gid ibalik. Tungod sa iyahang ka-active dito, Sister Nining, sa iyahang prayer brigade. Mm-mm. Unya, kuan man sad siya, active gid siya as in active kay inig sa di pa sila magsugod pundukon niya tanan at tuon man na niya silda-silda gyud. Yung bisitahan ka Iya, na si man Gayo. gyud. So, mo na papil sa Kayo usa siya. ka kanang pangulo, no? Gitawag man gud siya og pangulong sulugoon. Ah. Oh, dinha sa sulod sa Yan jail. nagi-practice daan ang shepherding. Okay, no? So muna Brad Obi nga sa dito pa lang ka sa sulod, pinaagi nila Sister Ferry, kasi kauban mo ni Sister Sister Ferry. Ferry, Sister Sister Tita, Nena. Sister Sister Rose. Nina, Sister Rose, Sister Celia. Si Sister Celia Suarez. Celia Suarez. Mm. So sa dito pa lang gi-practice na ni daan ni Brad Obi. Ah. So mauna nga unsa mo po'y masulti nimo sa mga kaubanan nimo Brad Obi nga kabalutan naminaw sad sila karon, no? Daghang kay sad sila naminaw. Unsa pud kay masulti nimo sa ilaha nga nakita nimo ba nga wa pa pud nila nahimo nya. Kina manang importante pud kay manakod pud unta kanila, no? Mahisama pud unta sila diha nimo. Unsa man kay ikasulti na anak nimo karon? So sa ako nung ikasultian na nila terno nga ingon ana, pero mangutana man ginaslan nako dito. Kung sa ako ang kuan, ako ra gis lang gingnan nga padayon mong magligon sa iyong kagalingon dinhi. Labi na gyud. Pag-ampo. Yes, kanang pagpuyo, no? Kaya ang kanang pag-ampo usag yun nas makahatag nimo sa maayo nimong pangunahuna. Mm-mm. Labi na yun ang pagkalawat nimo taga Kada ako adlaw. gani, di ko taga adlaw. Bisan di ra gyud ko magkalawat Sister Nining. Oh, honestly. Kay maura man gyud ni akong oras gyud. Maura gyud na nakatabang nako ang pagkalawat ra gyud. Mo gyud ni nakalig-on nako og maayo. So di ganang pag agni ba ngadto nila nga sa pagpadayon. Oo, ako gyud lang gingnan pagpadayon. Naghuna-huna pa man gani jud kay karon Sister Nining asa salaya na nagit po kong Sister Ferry kay di ba ako ka kuan. Daghan man gud kayo ng laya nga magsampit gyapon nako. Dinhi ba sa laya. So nahimo pud kanila nga mga modelo, no? Ganahan ta ko mapundok sila balik. Muna imong plano. Pero magdagduha-duha sad ko ba? Kay basin di niya na ako makaya niya. Daghan na ra ba? Abi ni mo Brad Ubi, di jud nato kaya kung mag-inusara ta. Ang tanan bitaw ato dang ibutang sa kamot sa Ginoo. Kay ang plano Sa ang Ginoo. plano na tao. Mm. Naman na sa Bible, ang plano naa sa tao, apan ang pagpatuman naa sa Dios. Bitaw. Tinuod yun na Sister Di man nato na- nabasa ko, ana. Pareha gud ana nahitabo sa imuha kinsa bagoy naghunahuna nga maapil ka ining kapa karon nga nahimo na ka nga pareha na mo, no? Dili na ka usa ka binilanggo, kun dili usa ka naka volunteer. Mora siya, Sister Nini, og nahimo siyang asin og kahayag sa iyang mga kauban ditong binilanggo sulod sa bilangguan kay first time gyud nilang nakita si Brad Obi. Labi na gyud pagsulob na niya sa iyang uniform katong green. Nadasig jud kaayo sila pag natanaw ni Brad Obi. Nadasig jud kaayo sila. Mura dili man sa ingon nga nasuya kay ang suya in vain na manggod niya. Mura sila nadasig sila nga tan-aw ni Brad Obi nga murag nadani sad sila ba nga iglaya sad niya namo ingon ana. Dunay paglaom. Naa sila No, ipaglaom. nakabaton sila og paglaom kay Iglaya di ay napagyud ay tao. Dili Dili di ay ay gihatag nila og example. Ayaw mo kagool nga namo dinhi ni kalaya ninyo basta namoy Ginoo. kanunay gyud nako ihatag nga example si Brad Obi ngadto nila. Nga ay jud mo pagpakawa sa inyong paglaom kay tan-awa gud ninyo si Brad Obi. Kinsa may nagdahom ni Brad Obi nga usa na day siya namo karon. Nga sa una usa na siya diha ninyo. Karon na siya usa na siya namo karon. Kuyog-kuyog na namo karon. wala nakagalingko didto. Bitaw. Dili na siya tigpaminaw dito kung dili siya Siya na na'y tighatag. Siya na'y paminaw. Siya na'y paminaw. Siya na'y Salamat. tighatag. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Sister Celia, ato sa pangutan-o ni si Sister Celia, no? Nga, imuhang,
Kasi may karnero ni mo, sister, sila dito sa CPDRC nalaya na nga. Karnero nga nalaya na. Nalawas Ang duha nga kahit mapareha na tong bread open yun naon sa man magbuot man silang gusto katong gikuha ni Father God sila si Stephen o si katong tong usa ba nga dito na sa Father Dexter. Unta sa taga kanang CPDRC. mapareha ta to silang bread open ning hawa na kang Padre may naman ta to sila kay tagaan sila trabaho niya mao lagi na kay sila may buot silang gusto kaugalingon ba di sila maghuwat sa Ginoo nga mo'y muhatag unta proud ta ka Brad Obi ba kay nakita nako ni Brad Obi nga naning kamot gyud siya siyang kaugalingon kay kanang katubit ang gitawag nako sa Brad Obi awa ko siya gipukuan sa Divine Mercy kuan hingadto jud din siya sa amo sa simbahan niya siya nagkuan sa amo ang flower dito sa Divine Mercy. Salakto yung pagkasulti Oo, Sister Celia, buutan dyan. Oo, kuha ka si Brad Obi ni para na uban demanding ba katong gingon ni Father nga mao na hinoy magbuot tagaan pa kwarta niya magsige pa kubog-kubog wa na mausab gihapon ba balik gihapon. So padayon gihapon Oo. ako ning iampo no Ampo kay banta. nagkalailain man gud ning Magbago lang ta Sila sila. nagkalailain. si Stephen dito sa bukid. Wala na lagi, wala na kampadre, hawa na, ning layas na. Sige lang ato lang sad pud na silang iampo kay lahi man sad ang ilahang sana ilang mga panglantaw sa kinabuhi niya. Mapasalamaton kay ta sa Ginoo nga diha kang Brad Obi. Nakapadayon ang grasya sa Dios nga iyahang gikuptan kay kaning pagpuyo gud ni ining mga virtudes kining mga maayong butang dili man gud kaayo sayon kung dili ta makakonek kanunay sa Ginoo. Mo Amen. pinaka-importante ba mga igsoon no Brad Obi nga kanang pag-connect kanunay nato didto sa Ginoo. Kay kung dili na ta makakonek sa Ginoo, kana bitaw iniglaya na nato, iniglaya na nimo ang imong panglantaw na abi kay gawas no na ka, kana bitong naana ka sa kalibutan, ana bitong Wala kay focus. Wala na. So manang importante kay pareha ni Brad Obi nga naningkamot gyud in taon siya pagpuyo ni ining mga bertudes no mga maayong buhat niya mo ni siya isa ka pag-practice pud nato dili lang si Brad Obi kundi kita pud mga kapa-volunteer niya ang mga namati pud nato karon nga magginunitay kita no magginunitay dili lang ako si Brad Obi si Sister Ferry si Sister Vivian maginunitay kita diha sa atong mga pag-ampo nga dili kita kanang sana dili kita ma-disconnect no dili kita ma-disconnect kay ang kanang pagka-disconnect nato kini magud atong mga sala nga usahay magtan-aw na ta sa atong kaugalingon so mo na nga manghinaot ta minimo Brad Obi nga ang imong pag-witness karon isip nahimo na kanang kapa-volunteer nahimo kanang gawas nun nya naghinahinay ka na sa puyo pagbuntog ining mga sala nga gitawag nato deadly sin mga sala nga maghatod nato ngadto sa kalayo nga way pagkapalo nga naningkamot nga makapuyo ngadto sa langit nya kini atong gibuhat karon isa ni ka pamaagi nga di ba mo gini atong tinguha nga adto gyud ta mo puyo sa kiliran sa Dios. Amen. So nakatong ta Brad Obi nga ang imo pong mga kaigsuunan nga wala pa no nalaya tong uban pero wala na to gikauban ay sige lang kay nag-focus pa man sila sa ilang pamilya niya nanasad tay mga kami nga mga mo apil sa kapa pero mo wala gini nagkinahanglan man ta og screening dili man gyud inana kasayon no kay ang kining pagsulod nato sa pagsunod nato sa Ginoo kay dili man bed of roses. Amen. Yeah, daghan kay tag cruise nga atong pagapasaanon. So mo lang mag-struggle gyapon ta. So Sister Vivian, naapa kay ikasulti ni Brad Obi na una ta hapit na ta manamilit. Na. Wa naman. Napa kay ikasulti Sister. Public service. Na kay public service. Sige. Gikan ni sa Bugo kanang sa City Jail man City Jail sa Bugo. Si Genesis Roda Ortiga nagpahibaw sa iyang pamilya na asa Labugon, Mandawi City magpadalaw o si Edemar Labistre iya sang gipahibaw ang iyang pamilya Guillermo Labistre o Jojo Labistre o si Nilan Ariglo taga Danbantayan Tapilo ni siya padalaw sad siya sang Wilma Ariglo iya sang asawa igsuon o si Jeffrey Garcia Lipo na asad siya dito sa Bugo magpadalaw sad siya kang Annabel Garcia
O mara ni siya. Pakiusab Sister Celia kay aron basig nakalitan to ba? Asa man ang inmate ana Sister Sa Sel na Bugo. Bugo. Sa Alis Bugo ang inyong dalawo nag public service ni si Genesis Ruda Ortiga. Ang iyang pamilya nga iyang ipahibaw na sa Labugon, Mandawi City, wala ni batang ingahan niya. Na Labugon lang niya. Ang ikaduha kani si Edimar Labistre. Padalaw ni si Guillermo Labistre. Ang ikatulo si Nilan Ariglo, taga Tapilo ni siya. Padalawon si Wilma Ariglo. O kanisa si Jeffrey Garcia. Padalawon ni siya si Annabel Garcia. Moto no, mga taga-Bugo to siya nga gusto magpadalaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Katong gisulti ni Sister Celia. Nya, mga igsoon katong uban pod nga wala pa yung taon ninyo nadalaw ang inyong mga mahal sa kinabuhi nga naa karon sa nagkalailain nga mga prisuhan, nagkalailain nga mga jail sa tibuok Diocese of Cebu nga hinaot unta nga mahinumduman pod ninyo sila, no? Mahinumduman pod ninyo sila nga inyo pod silang maadto, maduaw kay dili manggayud lalim kung ibutang pod nato ang atong kaugalingon kung kita pod ang naa didto nya sila ang gawas nun. So hinaot unta nga inyo kining mahinumduman ang mga mahal ninyo sa kinabuhi. Nya sa tanan-tanan nga jail katong sa Daan Bantayan, sa katong Bantayan District Jail. Yes, Bantayan District Jail, nya sa Toledo, Toledo District Jail, diri sa Karkar, sa Naga, nya Talisay, Maghuway, sa CPDRC, nya Cebu City Jail, Mandawi, Lapu-Lapu. yes, Mandawi, nya Lapu-Lapu, Danau. Nya katong mga kaigsunan pod nato nga mga kaubanan nato sa buhat sa konsulado sa prisuhan no hinaut pod unta nga naamo sa maayong kahimtang karon o padayon na mati ni natong programa. So sa katapusan Brad Obi wala na kay isulti. So, ako lang isingit yung my sister Nining, no? Kung siguro ba, kung limpyo na kita itong konsensya, dili ko siguro ito makuhan. Murag, ingon ta nga, mahimutang ta ba? May peace of mind. Natay peace of mind. Yes, kalinaw. Kaya mo, yun ay makadag kahason na to. Amen. Kanunay mapamalandungon, no? Mapamanandungon. Yes, kanunay mapamalandungon kay ang tao nga mapamalandungon mo intervene man ang Espiritu Santo, no? Muli siya pinaka-importante kanang dunan gyud kay kahigayunan bitaw sa presensya sa Ginoo sa pagpamati labi na gyud ning pag-inusara nato nga kauban nato ang pakikinabi nga to sa atong buhi nga Dios. Kay kanang pag-connect mo ta akong giingon kanunay ganiha, no? Kanang pag-connect nato kanunay ngadto sa Ginoo kanang duna tay dating time mo kining mga kaubanan nako pud nga uban mga evangelizers gitudloan naman ta ani no duna tay present moment nga pag-connect kanunay sa Ginoo sa atong pag-inusara kining contemplative prayer. Mao ni giingon ni Lord Sister Nining I am the vine, you are the branches. Yes. Without me, you can do nothing. So, wag tayo mahimo. Bisan unsa pang mga buhat, kung kita-kita lang sa atong capacity. Kung wa ang grasya sa Ginoo, wag tayo mahimo anang tanan. Amen. Okay. Hapit na usab na po sa atong panahon, mga igsuon. Kami mapasalamaton ning atong station DYRF sa ngalan sa atong station manager, Father Bobby Ibisa SBD, atong assistant manager, Father Philmalphil SBD, ug atong mga kaubanan sa Master Control, si Engineer Joseph Borla, ug Si Sister Ferry, kinasing-kasing kayong magpasalamat kaninyo sa kanunay ninyong pagpakig-uban kanamo sa tanang mga avid listeners sa DYRF o padayon ta sa pagpaminaw hangtod sa sunod Sabado sa matag alas 8 ngadto sa alas 9 sa gabi ang simbahan sulod sa Bilangguan. Ug ako sab si Vivian Humaua sa Talisay City Jail nag-awhag kanunay kaninyo nga mamati mo sa among programa every Saturday 8 to 9 p.m. ug daghang salamat. Ako si Celia Pipito, nasa ko sa CPDRC nga maminaw mo kada Sabado kay sa alas 8 alas 9 mao niya ang simbahan sulod sa Bilangguan ug sa Luzon, Visayas, Mindanao natanaw sa live streaming.
Ug sa tibuok kalibutan. Ako si Sister Nining Pintor moingon, mas maayo ang pagpuyo sa Dios nung kinabuhi kaysa maputos ikaw sa kalibutanong bahandi. Tinguhaa ang butang sa langit kay mao kini maghatod kanimo sa kalipay nga hingpit. Daghang salamat ug atong buhaton ang katapusang mga pag-ampo. Sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Amahan, kami nagpasalamat kanimo nga ikaw kanunay nagabindisyon niining maong programa o niining maong istasyonan. Panalangini usab ang among pagpamauli ingon man ang mga kaigsuonan namong naa sa panimalay namati nga ang imong kaluoy o grasya panalangin magauban ka namong tanan. Kining tanan namo kang gipasalamatan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo nga buhi kanunay ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo ang maanaa kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ug ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi. Maayong gabi sa tanan. Inyong nabati ang tulumanon, ang simbahan sulod sa bilangguan. Antod sa sunod higayon, daghang salamat. Radio Pwersa!